Sino ba ang kabarta? Kaya lagi ni naon sa mataong ka. Kasi mo gahi, ha? Di ba sa kakapabot, oy? Pila na ka oras sa wadyo na mo gahi. Asus na unsay. Pabutan lang mo gahi gud. Unya titiod mo gahi lagi ni. Sa titiod, gitilaan pa ko na ha, pero wala ning gahi. Di ka. Usbi kikap ni bigyan ka pa ba? Sus, ay naku ilana, berta di na mo gahi ay. Da mangita ko lain. Kanang lain nga mo gahi. Gang. Wala ka da. Agahi ano ni gang. Ay kung gahi kang mo gahi lagi na gang. Gang, sus, paitan ni. Gang, baliki ko gang mo gahi lagi ni gang. Naunsan po taon ka, oy. Dungandang na tao, pero una kang namatay. Taon man ako. Gang! Gang! Baliki na taon ko gang mo gahi lagi ni gang, promise. Sino ba